So hello, good afternoon. So for today's video mga kupay no kay nagkahiusa di mi sa eskwelahan. So nanguan mi nag-varnish para haron ingnon nga bag-o kunuhay ang mga bangko sa ato ang mga anak. So tan-awa diri na ay mga nag-alsa si Ma'am Cecil, si Ma'am Cecily. Oh, na siya mga kugihan nga mga mama. So pila ra may kabuok diring dapita mga bay pero Kitang ebidensya. nagkahiusa mi dinhing dapita. So grade 5 so tan-awa. Humani siya paniudto. Magtinabangay lang jud ta para sa atong mga anak. So dali ra kay ni siya mahuman. Ang ilang mga tables. O pila ra may kabuok ani bay? Wa may kabot og 15. Ano yung mga si Izer? Sa'yo na nasa baby girl. Ay, maghilo na niya kayo eh. Lagi mo na lagi baby girl natin dito yan. Oh, finish. Na mga kuan bangko. 40 ka chairs o mga tables. So, manginaw ta diri guys. So. Nangka Elementary School. Tignan kaayo. Tanawa. Si. Dari ha. Si. Oh, what's up? What's up na? Oh, di ara Oh, di ara mga gwapa dere. Nasa loyo naglotso. Nagluto ni Sagi. Yan ay limsi ito. Yung taas. Wala nindot na ilang grabe. Wow. Walay kuan. Anak lang na oy. Bitaw no. Lagi no. Way bits, way kuan. As o kanang kuan ra na siya. Nawa. Pause pa din. Way klaro. Wala nindot pag sila kuan no. Tilawin ninyo? Tilawin na. Agad tiro tilawin. Asa sa ligno na diha? Bali. Pero gamay. Wala lamia sa akin. Ay.